Gimana na? Salamat na, mga tayo. Happy birthday, Pamilo. Happy birthday, sir. Asa tapit dari eskwelahan ay? Eskwelahan? Okay. Karang krasada lagi, nganso punta. Oo. Nganso dapat suwa, orang nganso. Taga diri juga. Oh, kaya na, mabalay na. Dugay na ka nagpuyo diri nay. Okay na. Asa yung mga anak nimo? Nangaminyo na yun. Ako yung sito. Oh. Nangaminyo. Apo na na. Dada, magbukas, bawang bukas. Mo gani lagi, namalit lagi mi dito. Pilang kilos bugas nay? Dos. Kasi tikin ko sa bagan. 2.85 ang Oo, ang bagan ni nani. Inani? Tindahan niya. napakay bugas dito. Ito ay gamay, bugas. Ikisi kauban nimo dito mga on. Akong apo. Apo? Napay bugas. Ito pa gamay rin ako bugas. Gimana na? Salamat na, mga tayo ko na ko. Data na ko nimo, ganahan ka. Tiga ko na bugas. Okay ka na. Data na ko nimo, dawatan nimo. Oh, Dawatan na ka. Dawatan na ko, gusto yatag. Ya, hilig ka mga pi. Ngapi. Kining kapihan ni pampagwapa ni. Nani siya glutathione o collagen, pampagwapa ni. So, bisa pag nagkaedad ka ni, pila edad mo ron? Ako, 75 na ako Nobyembre. 75? Nobyembre. Nakiba na? Na. Naiba na. Pagwapahon ti kag samot para mas ma-inlove si tatay si mong samot. So, Santon Gold Coffee Mix, di lang kayo iniinom kaning kape ha, tambal pa gani. Anya nay, kanang imo na ning kape. Yata na ko ni si mo. Sugot kay hatag na ko ni si mo. Salamat ha, tagaan ko nimo. Mahatag ka na ako bugas. Nanghatag og bugas og kape tungod kay birthday ni si Romilo. Karon? Oh, birthday niya. Happy birthday, happy birthday, Romilo. Happy birthday, sir. Sige. Gimana ni nay? Ito, salamat. Nanaway pang panihapon ha. Oo. Nya mo gwapa na gani kay nanay. Salamat nay. Santon Gold Coffee Mix nga adunay glutathione and collagen mapalit sa mga butika nationwide. Santon Gold Coffee Mix.